Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, petsa 17 sa bulan sa Oktubre, tuig 2021. Karon ang ika-29 nga Domingo sulod sa tuig ordinaryo. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos, Kapitulo 10, Bersikulo 35 ngadto sa 45. Unya si Santiago ug si Juan nga mga anak ni Zebedeo miduol kang Jesus ug miingon, "Magtutudlo, aduna kami ipabuhat kanimo, unsa bay ipabuhat ninyo kanako?" Nangutana si Jesus kanila. Mitubag sila, "Kun mulingkod ka na unya sa imong trono didto sa imong gigharian nga mahimayaon, palingkura kami uban kanimo, ang usa sa imong tuo ug ang usa sa imong wala." Miingon si Jesus kanila, "Wala kamoy kalibutan sa inyong gipangayo. Makainom ba kamo sa kupa sa pag-antos nga akong imnan? Makapabunyag ba kamo sa paagi nga ako bunyagan?" "Oo," mitubag sila. Miingon si Jesus kanila, "Makainom gayod kamo sa kupa nga akong imnan ug makapabunyag kamo sa paagi nga ako bunyagan. Apan wala ako'y katungod sa pagpili kun kinsa ang palingkuron sa akong tuo ug sa akong wala. Ang Dios mao ang muhatag niining mga dapita ngadto sa gitagan-an niini." Sa pagkabati niini sa napulo katinun-an, nangasuko sila kang Santiago ug kang Juan. Tungod niini gipaduol ni Jesus silang tanan og giingnan, "Nasayod kamo nga ang namunuan sa mga tao naghari kanila ug ang mga pangulo nagmando kanila. Apan dili kini mao ang paagi nga angay kaninyo. Kun usa kaninyo buot mahimong labing dako, kinahanglan mag-alagad siya sa tanan. Ug ang buot mahimong labaw sa tanan, kinahanglan nga siya magpaulipon sa tanan. Kay bisan gani ang anak sa tao, wala man mo anhi aron alagaran, kundili sa pag-alagad ug paghatag sa iyang kinabuhi aron pagtubos sa daghang mga tao." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo.